Sa wakas, nakaungar mo lahat pagay ta. Supay ah. Kasi ni ako, masulit ay kastustan. Hoy, na makabawit naman. Ngaraw, nagbigat ka. Hoy, si kayo! Oo, pay. Musi kami. Mabalin nagdamag! Ti animalin, agdamag lang, pabugtak pay. Awatin nakbaak. Ipasipas ko dahi ta. Apay, anya ti damagam ya, nagtangsit ka nga ubingin na ya. Damagak lang kumano atin no balay ni Andres. Sinong Andres? Ado ti Andres iti baryo may, anapilido na. Bonifacio ti apelido na. Pagdamag ka lang, nakapikpik sapit ang iwat mo. Andres, si kamay buro-burokin na. Si ka na Andres! Yun, Jack. Ampay, niya kailangan kanyak. Apay nga buro-burokam so na. Dayak pala balayaw, mamimiss ko na apong kon. Ana! Apong may surdo nga laay. Wine! Apay, badi kami karkaro pa? Andres, apo ko na ata, karkaro pa danig eh. Tsaka pares na nga basay. Yung mapay nagpudaw ata, uy. Ay, apong nakaingisay, kasanaksay. Supay ya Andres, kaya ato kay kasla bumisag. Ana! Badak mabalin nagyan di balayaw. Ma, makatitipla ka lang. Madi ba, magtuko ka lang. Sika, luwada mata pinagsasaom, parutik ata karabukod mo. Kurbo mo, pigpigilan ng tatay, sikamot tayo blood tata. Kaya ngamin makapigilin Andres, makababarag. Bak na kan mo. Akong payasawam, laklakayan kan. Alwada mata pinagsasaom, tiri-tiri ka ata nga bagis mo. Kayam! Paputong kanto pa, kasawa. Ni, ulitin na pa'y, nagsalit ating ubingain. Bak, may kamambit, dalay baga kanyam. Apa, yan niya, tibaga man, Andres. Di ba, apong nangalakay nga surdo ata. Uwi ng Andres, ang pay. Mapampanuno mo ba yung mapampanunot ka? Uwi ng Andres, mapampanunot ko at panunot mo. Oh. Okay! Operation Bales! Yeah! Hoy, Andres! Adin no balayaw, mabisin ako. Oh, Andres, mabising ka nun. Mabising kan, kaya't mo mangan. Hoy, tatayak pa'y mabisin. Ano, pakanim Andres? Ana, mabising kan, kumatang ka. Tabak, Aguri kayo, api kasta kayo. apay kasta kag sasaw, apay siga ka. Hoy, sigak! Apay si kayo. Siga kayo matlang. Wey, si kami tisiga dito, oy. Pati parehas tayo mag-aayam nga siga eh. Kaya't mo nga sumali ka niya, may. Tatalo tayo nga siga dito, yan. Sige, atamanti kayat ko. Pagkakataon ta atin, Andres, pakasulit ta di sordo nga lakayin. Uy, paspak dila kayo. Ano, Andres? Adin na balayaw, mabisin ako. Mabising ka nga talagaan. Hoy, tatay ko ba'y bagbaga? Kaya't mo nga ado timakan. Apay, pakanumso na ba? Hoy, di na banda. Jay balay da, Andres, ado timakan di jay. Animal ka ba? Kung ano pa kanam? Kunkunak lang nga di, Andres. Ano? Hintay na. Mabisinak lao na yan. Apay, madikapay nga nangan, hindi na pangkatoy. Matipay garod. Maulit kayo nga duwa. Sika mo kami baak, paulit-ulit ka. Apay kami madi ka pala nangan bago ka napantaw. Addan sa bagbagtit yung nga duwa. Isto at ako nam. Niya pay, karaman na, sika lang ah. Yaw, awan nyo man tatungtunganon. Mabisin ako. O, Andres, mabising ka noon. Sige, tayo ka tayo. Adayo tayo bay. Wow. Aguri kayo palang mate. Apay, ito nagsarding ka, Andres. Awan, nagsardo nga lang. Tayo. Nyamot ti kasto yun. Mabisbisinak lao na yun. Aguri kayo mate. May ba? Awan, makatututok lang. Kribo ko, nagpangsit. Bangsit baak. Hoy Andres, adayo tayo bay. Kasi doon, magkita mata nga balay. Nagdakil ay ah. Hoy, kaya po sa wakas makapakanak kon. Balay ni Kapitan Dayta, nagdakil lang ah. Kita ay balay may. Patayin dagsamot ti bisinda kito yun. Ana, adayo tayo bay. Kasi doon, tisam tabisin mo ah. Ayos, arte tayon. Ayos, arati tayo. Kala na yung motor mong bakit, motor tayo lang ano. Sige, pangwalanin. Asla, ito tayo nagkaputat tayo. Wow, niso ato, nalipatan na lang yung motor ni Baak. Nyamot niya. Dator na eh. Oh, hintay di ba yun, Andres? Oh, Megan. Nagbuisit na kito yung aduwan na kumpay panunot na. Nagayang tinagan mo? Bentong.
nagbayat tanagan mo, bingkol. Di pa ila, inaramid nga singkol. Bingkol ginagang ko, badi bingkol. Ah, Naway na. o sige tayo. Okay, lupit ka, pamatinag ka. Madinsa mo tati torturungon men. Tarti tayo, makapangatatan. Ampay kampusan tumot na ito yan. Wow, J5 dilukod balay may. Sige ka ron, tayon. Mabisinak talagan. Sige, tayo. Magkita mati ka taltalan. Wan, apay. Taltalon ti karuba mi dayta. Akong pakialam ko dita. Kaanti kayat ko. Sige, tayo. Sige, tayo. Ni, huwag ka labait. Danal patak di motor ko. Nga tinalipatan ba? Kadwaan ka na. Sige Andres, dito ka pala bentong ah. Uraya na kami. Sige ka ron, partakan nyo mabisinak ko. Mapampanunot mo yung mapampanunot ko. Oo ba? Napapanunot ko din yung napapanunot mo. Operation Ibate. Itakan bingkol, itakan maturog ay. Ditakan. Madina tagari dita. Kasum. Awan damot na gidayan. Yung bati daksamot ton, salitan. Awan damot na gididuan, mabisina kon, makita kayo lang. Puna yan, maluman na eh. Akong pailugan nun. Ayos. Makipanganak man pala tabalayo Andres. Kung sige, ato ti si Dami tabalay, puro karne. Oh, wag itaman. Apok, makatuman. Garedi pa.Mpay? Nag-chat ay kasinsim mo. Ang bakasyon talaga ng tibalay. Apay ka na, Apong. Maburburing ka ng tibalay, Apok. Kat no kanong so na mapaniti, Apong. At taka no, Apok, bibiyahe sunan. O sige nga, Rod, ta ilak amak so nati kanan tayo. Sige garod, Apok. Nagpigsapay mo garod mga najay. Sige nga, Rod. Sige nga, duwa. Nagkapon nyo manon. Dala na pa namin bakit? Nakangkayan? Juan, nalpas kamen. Sige na pa, mantan. Visit aning nakain, dinilakatan na taman. Lugar ka lang bit ka ba? Talaga di isidanta. Darato di karnain bak. Kunam karne, sardinas mato Andres. Karni mate. Oh, karninas di ba? Visit ka nga talaga Andres. Diyan na balay mi manay, sardinas magayam ta si Dayo. Apay nagsilang kang bak. Nay, madiubusan ta sila na. Sumangpot ay kasinsing ko. Bun bakit? Andres, ditakan. Niya pay, sumurutak ka. Apay ta sumurot ka pa lang, dito ikan. Dahil naman balay yun, baka namin masisidam. Kukisti sabam. Ito mga roding. Walang tayang ko. Oh, papanan nyo manon. Di kayo pinangan. Di kami lang ka ng mga balay dan. Pinagselan kayo, sardinas lang, di upay kaya. Naim imas nga minti si Dain mi di balay. Di si Kati Richard, pumanaw ka dito yan. Sige karot bakit? Alimbasagin na kita balayo dan sa timang kukurong. Grace, basit lang ngayon, mapapispisa ka di nga lakayin. Duray siya nga raw, nag-imas kartibo na idila na sika. Supay ah. Andres, kasano namamuan ni Bingkol nga dito iti balay mo? Han naman siguro masarakan natin balay mi baak. Sa bagay. Intan Andres. Sige. Isudan sa dagajayan na eh. Ukribot dan. Ni, Andres, ni Bingkol aja. Hoy, ukribot yo! Hoy, umay kayo to, visit kayo! Ni Apong, da magre-reo di sango. Ayun, tamang kitain. Sige, Apong. Kitnasit yo! Nibintong mata dyan, Apok. Naiwan, suna Apong. Apay, sino ka pa nagre-reo mat? Inyan,
Kasangsangpot na pa lang, dakapanan. Pinagpiksa tagiwa mo bintong, sinukapam niya. Ni Andres kin ni Baak, batidak di Kampo Santo. Ana, ukro pa tagi nga duwan. Nagaramid naman ti kalukwanan. Andres, kasano tatatan? Hindi ka madanagan. Hindi na tayo masarakan dito yun. Sigurado ka, Andres, nga anda tayo masarakan ito yan. Munbak, sigurado ito naglumangan ta. Bentang, Apay manang, daman ti damaga. inya damagang manang. Apay ngayon bati da kanila kay ko kanibaki di Kampo Santo. Sakto kami ni nagdamagak, nga din no ti balayaw. Kitso nagayam tila kay mo. O tapos, ano timbaga na kinyam. Kat kunana suna kano di sarsarakay. Tapos, di nakakampo Santo ngayon niya pan. Un manang, imbaga na pigar na, sordo kano ni apong ta. Nagluko aji nga taon. Tapos kunak, mabisina kon, ijay nakmut Kampo Santo niya pan. Ay makangagman kinyak nga aji nga duwan. Sige, agur ka man, tasara ka kisuda. Sige manang. Oh, sakit di taltal ko. Ug dito tuok pay. Bak, masasyon na man. Ang banong ang naglaba, sakit pagbagay. Uy, yung tanda na ka. Uy, pang may satubay ito lang akong kwartak. Oh, may atay. Ah, Ayun na nga, tadag aji nga duwan. Makitak lang isudak, kitak man tilaing da. Naku, Andres, nagadumot ti lamlamis na ito likod mo. Ang paborit kan to ti kwa. Dang lakin sa busog tayo sa pagdigos mo. uy, napubaak. Hoy! Si kayo nga duwa! Daratay kayo lagayam, tatay kayo pa ibirbirukan. Pero ti ka ba kahit sino kadwa na ubing gibalay? Katsi ka, ano kung mararamidam ditoy? Kadwa kayo man nga duwan. Agin nga lang bit bakit tanaban nuga naglaba. Pampamasaya lang mo dyan ni baak. Yun man. Agin inarano, duldulinan dak nga duwa. Madida ka mo duldulin ng bakit. Di na kami kung manakita dito yan. Nagduldulin kami. That's right. Ilibak yu pay lang. Amok mo't amin nga kalukwan nga naramid yo. Kaya na di bakit? Baga amin di kasinsin ko, no ano tinaramid yo kinyana. Ang kanyang baga na bakit? Basta nagkadwa kayo nga duwa, puro kalukan kararamidin yo. Di kan na kami tinapintas nga trabaho may tama di nga panikalukwan ti aramidin may. That's right! Apay niya man ang timbaga ng bakit makaungot ka manan. Ilibak mo pay lang. Uri amom ti bagbagakon. Delikado taman ni Andres. Kunakon kayo, nagipulong man natin. Ano ba? Mas pakta man eh. Anaman na ti tanta na butob yo ditan. Oo, bakit? Kunak, nagpintas ka. Dinak man eh, kasta-kasta. Amuyo lang arudan nga mabisin ay kasinsinkon. Inyawawan nyo pa, di Kampo Santo. Ang umi lang mga di bakit? Nakaawid mo na, di ba? Uy, Ang tarupam. Binagampay ka no nga sordo ni apong me. Madimot bakit? Ako may bagbagami kas jay. Di ba bak? uy, nawan ti bagbaga na kasjay. Ano to pinagkunam? Agululbo di kasinsing ko? Ang kamalagawidan? Damdama mo basit bakit Apay nga damdamapay lang. Basta nagkadwa kayo nga duwa ka o mararamid yung nga nasayat. Nyan, nairaman ako manin. Ay talaga nga may raman ka. Tas ikatimang isungsong. Ni, apay nga siya, nilakay mo No madi nga may panggap kinyam, madi nga maramid nila kay ko, tikas kalukwan. Ni, siya man napadakisin. Kilukulo mo lahat, ilakay mo. Ayawan sa balinbak. Ana, di ka gawed? Sige bak, agawid ako. Baka mapagtimog na tapay dito eh. Ay talagang mapagtimog kayo nga duwa. Madimot bakit? Nya nga made, inyawawan nyo lang ron di apong kon, pati pa di kasinsing ko, inyawawan nyo. Madimot inyaw awan yung kasinsin mo bakit? Ngayon bati yung suna, di Kampo Santo. Imbag kumano muna, tipapanan na. Kung nakadaan mo di balay Lumadi na kayo nakita ni Baak, nga rumwar, amuna nga rod, nga iso ti balay ta. Ay wunya, naglayin ka bakit? Sulab ka kahit. Di nak nga kasta-kasta, kitam, idumudum ka dita. Di ka man nangagkatakataw dita Baak?
Si kati nagrugi ti kalukuan nga ati kat. Madimit ka. Bagam kid, di nga madi nga si ka. Kat si kati nakapanunot nga, iyaw awan na apong ko. Ni, apa siya ba rin? Tinulungan lang ni Andres. Okay, Tam? Tikin nyo malang nga nagrugi. Winlatan Naisot pagragsakam. Ano lakay, di ka gawed? Kaya mo nga tumpang ka dita? Madimot abakot, agawid akon. Sige, sumuruno ka kinya kon, numati bautong ka nga talaga. Bakit? Sige Andres, sagawid kan. Baka damdama kay pati siyak mabahot dito. Sika mo kami, apay na panunot mo adi day. Di ta ka man lang rin. Yaman Andresin. Suna lang arti tinulungan tsak pa'y tinapadakis. Kasang nga pinagbiagin. Ay, ako. Hindi na po magkaya mo. Niya mo tikas tuyo. Laba bigat, laba aldaw, pati rabi mo. Niya mo gidi kabalay ko na po dito kaya mong laba. Urnungin na mamamin dito. Apo. Yan. Nagado pa junag. Apo, dito pa'y bantayan natin sungsungurod ako. Dito pa'y kitain nung nakusod nung saan. Puna yun. Hindi mas kabiyagan. Patugaw-tugaw lang Matita pa yagwalis. Ang muda na ako nagrugit ito yung nagagay. Yati kasto yun na po. Ay, po. Hindi mas kabiyagan. Wow! Nagpagit mo. Tapok-tapok ko ni. Pong, apay mapanpansin ko kinanayo mo tagdabdabog ni Andres. Wunman garda po. Baka mo't may panggap ka niya tapong. Kamu man na po. Nagapadan sa kinikasinsin mo. Apay apong niya mati nagapahanda. Daw mo lang kismusong nga ubingaya. Baday mo tapong, kahit ko lang mamuan, baka si tati nagapahanda. Baka maamuman ni Andres kanya tuwi na po. Baka apong duwa tapay mo't nagbakasyon ito'y. Uy nga ron. Tapos nabayagak pa'y dito yun. Sumut gaya mapong. Kasano ngayon nga ron tiya ramidon tapaw. Agawid na lang kardi kanya tayo na pong. Sige ron. Tayo pamok di kasinsimon. Una pong, ng badimbang banggitan na mapanpansin ta Sige raw, tayo sa gano'n may gamit tam, tapos katugtunay kasing simaw. Apok, daw ni baga bet. Apay na Japong. Pakada kami kuman kay kasing simon. Ni apay apong, madi kahit dito balayan. Ha mga kasjay apok. Apay nga rin nga gawid kayo na pong. Kami na pok, nasiret na kasing simon, so nga gawid kami. Ni, kasi yapong. Ayos, gawid tan. Pangkuman yung balita dyan ni Baka to'y. Kasi kayo apong, noon natin desisyon nyo. Apong, arte gamit po na Nya, intan. Una pok. Apok, gawid kami. Sige nga rin apong, ta ipaamukbit kay lakay ko, tano may paluganda kayo. Sige raw na pok. Pok, pasensya ka na ito, naglibakak. Gusto lang nga di apong, tahan taon na padagsan dito yan. Lakay? Lakay? Pagin naman nga ta dyan. Diyos ko, kano nga tagbo nga gito kalamansik. Nagbayag magsabo ngayon. Ana, kailangan ka nga abunwan, padanuman, panugbo nga ka. Uy, Bak, katungtungo man nata kalamansin. Apay, ka man eh. Ado ko may bagak kanyam. Payan niya tibagam kanyak, kasla ka lang nagragsak. Uy, Bak, naragsakag tata, at ibagak kanyam. Ana adi baka mapagungtan taman kinibakit mo nga tigrain. Talaga da pobyam ni bakit ko na. Ay, win Andres, permimit nga min tuuyong na. Ana adi bagamon. Nangag ko kami dilakay, nagpagpakadat din ni bakit ko. Talaga Andres, ano yung baga na ay? Ay na, kay bagbagak pa lang nga nagpakatan. Tulang kan samot na.
Arami din nakpay nga tuling. Ti kayat ko sa way no dapat imbaga na nga sa balay. Liwanagam kami na abak. Guray ka, mangalak ti silaw tanon na lawag. Ukrabo mo ba? Surdo ka nga talaga. Anapay timbaga na ituling nga lakay ta apay gawi din. Si Kabaak, anda talaga ti pagkatismosom. Karaman ti pinagbiagatan Andres. Ana, dapat imbaga na nga sa balay. Kamu kinapana mo dagos ito yan. Among aron na dapat yung baga na. Nya ka Andres. Mangbalita ka lang, kurang-kurang pa eh. Kit kasala kanya kurang-kurang. Ne, nagloko kan. Baka damdaman, daman imbaga na kini, bakit mo nga ikamadistan? Oh, mo siguro ba? Di ka nga sigurado Andres. Niya pa among majak sigurado. Apay mabasang ti panunot ko niya. Win Andres, mabasa nga ron nga, may iliw ka ti arakin. Ni, naglain kang baak. Amazing. Kitwin na Andres, bisik. Basic ni bagbagam. Taki di gawi daw. Baka wandi lakay di balayon. Sige, tan. Patam. Naglawag kaya maji kalaman siyang baak. Nalawlawa di sibuyasa ma. Ano, kaya mau pasyaran tanong ka? Win na. Kunakon ka, agkadwa man na nga duwan. Ni Andres, dani bakit mo nga tigre? Hindi ka matanakan siya bala. Matan. Namata, sikat ti bahala. Saan na panamanan? Nalpas mo na jubram di balay. Umalis ka dagusan. Nako, naspak ka man ni Andres. Tala ka man dito baak. Kut nalpas ko magijobra ako di balayon bakit. Kuturay pay, di ka pinagpakalakinyak nga umalis. Pagawid mo lang damdama bakit. Kahit ko lang mga ginana. Ni apay di balay, di ka makain na? Kasat no ako makain na di balay bakit. Tungag makita na ni apong mo baon na baon kanyak. Di pala gawid. Kasi ya, ayun, kahit nagayam ka nun ni apong ko kanay kasinsing ko nga agawi dun. Ni, apo na itaisom yon, namo nyo lang agawid dan. Nagragsak kayon? Katuwa na bakit. Mabawasan tila ba ako no gawid dan. Yahoo! Katiso sige, sumaruna kong tokin niya ako na. Tayo palugan tapay suda. So di ba baak? Paisod ko na gagawid na sudan. Di mayat no kasi tawan sordo nga lakay di balay yon. Supay abak. Ayos. Sabagsad niya. Apo, ang pasensya kayo na. Tanabayaganak, biniro ko pa nga minilakay ko. Kas jaya po. Ayos lang nga jay. Wana pong, orenta lang bedan tadarata-sunan. Ana, hintayon? Yun.